Gikakurat sa mga residente sa usa ka barangay sa Midsayap, Cotabato, human dunay nakita nga luno sa dakong sawa. Ano ang report ni Justoni Humamel? Nakurat na lang ang usa ka residente sa Purok 3 Barangay Anonang sa Midsayap, Cotabato. Diyang nakita kilid sa iyang balay ang luno sa gituohang sawa niadtong Lunes sa gabi. Gibana-bana ang bukabat sa 10 feet ang gitas uniini. Busa na bala kagayod ang pipila ka mga residente. Sa karon paday ng pagpangita sa sawa. Nag-conduct sila ng parang search, yung paghanap doon sa posibleng bahay or kung saan ba yung sawa na yun. Nagpahinomdom ang MDR-RMO Midsayap sa katawhan nga mahimong alerto ug maniid sa palibot samtang wala pa nakita ang maong bitin. Doon sa nakitang pinanlisan niya, medyo malaki talaga yun. Kayang kumain ng malalaking like kaya niya siguro yun ng mga baboy. Ingat po yung mga, lalo na mga bata. Ako si Justoni Humamil para sa One Mindanao.